imong bana di ay? Wala oy. Dili ka kong bana. Nganong mo man lagi itong no? Hapit naman ko siya nay. Unsa? Undangin na ang imong pagpamitima, ang isig kataw ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahingusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipang buhat, mubalik ra na nimo. Kuhaan ako itong ako na. Katong para sa magkwari, baginaw ni Nung Raul ba? Salamat kayo ha? Salamat po. Salamat kay katabang taon ni para makapasara iyang kalag sa langit. Salamat kayo. Ay, wala man. Unsa man na? Unsa man na? Unsa man sa imong ipanguliktan? Nangulikta ka? Kuhaan ka ng mortuary ni Uncle Raul ba? Asa mortuary? Namatay na si Raul. Murag hapit naman ito siya mamatay. What? Ano nakatulog na hapit siya namatay? Murag lagi siya hapit mamatay, lagi kapitana kay atong sang adlaw giagi kasi ang balay niya. Oh. Kami makananghi siya sa hagdan kay wala man siya kadaw sa hagdan. Pagpanghi niya kay wala gilagpot niyang ihi niya. Natulo ra sa iyang tilang niyang ihi. Wait, ginoo ko. Luya na kayo mo na nagkuha ko mortuary daan ba nag-advance man ko sa mga silingan kay kasi wala ka man gud sila. Nabuang naman siguro ka bulkit. Lagi luya lagi di ka mo to. Inada ra yung pagpangihi. Mamatay ng lugar na yun. Namatay na. Pod katong ang akong auntie pod abay man sa silingan sa balay. Hmm. Pagkagabi daw natulog na siya kada siyang kulraol. Lain na og ginhawa. Unsa man yung ginawa di ay? Mag-ana daw siya. Unya, mamatay ng lugar na yun na. Daghan na kuno ka siyang Excel, gamay ra kuno inhale, mura na kuno siyang barko nga mudunggo oy. Ginoo ni mo, bulkit. Ano daw? Kabangbuang ka. Damayon man gid mo ng mga tao diha. Lagi may manang mag-advance to kay parang katong silingan, makahatag ang uban na ba pag naman namatyan kay magpalamula mo dag shopping kay di gusto mahatag ka ng mortuary. Kaon niya, unsa ka man mo karon? Kadaghan naman ana. Lagi. Wala ano makito siya. Oh, mainay ka na si Kwan, sister. Ang asawa atong namatay naman kuno ni. Tin ali sa director be. Dali sa. Ano man? Kay naunsa pa di si Bulkit nanguling taman og mortuary sa imong bana. Kay kamat yun na kuno imong bana. Magun pa na niya. Oy, nga naman mamagitong no akong bana nga kalo sa Diyos buhi pa man. Ha? Nga naman. Dalawa? Nagduksing pa man ganin ni Gibeek. Oh, tanawa na donsing pa daw sila Anang gabi. gunako siya digdo ko nangihi gud niya pag yang ihi kay wala gilagpot nagtubod na siyang tail nabasa. Pakinana kay pag manghihi ka nga maigo na imong tail hapit nagikakuhaan ni Lord ana man gud. Dili oy, abtik pa kayo akong bana. Abtik pa kayo. Nya karon, naunsa ka? Nangulikta. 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 Ihatag ka na dito sa kapitan. Ihatag. Yami na ako hipos anak. Ako'y nangulikta, ikaw na po'y maghipos. Naa sa maayong kamot ug ako'y maghipos anak. Ug ikaw maghipos anak. Amot unsaon na nimo? Kay maayong kamot diya, Oh. wala. Maayong kamot. O nga no, unsa man nila akong kamot dautan? Yami na. Ako'y hipos. Unsa man nimo? Ba ako man niya po na ihatag dito sa iya, inig makuha na, mawala Mamatay niya. na? Oh, Ito kinipat yun. dili man, pero magpalang dito ba, kaya basta hindi mo abot na nga panahon. Di na po ihatag daw. Ami na, ako'y tigo man na. Ako'y hipos. Yami na, kay ako'y maghipos anak. Masa mga kapitan ay pag kwarta object man kayo ka? Ako ra man ko'y maghipos. Hiposon ra man gud. Bus. Yami na. Ako'y hipos anak. Kay kung nana sa imo amot ug unsaon na pud ani mo ka. Alam para magit-kisa nga tanan. Ako na lang maghipos ani. May na lang ni matigom. Kay aron ako ikahatag sa ubang tao. Kung ikaw maghipos, ana, di mo gina mahipos, oy. Unsay dili ngan dili man kuno na ako mahipos. Imo na po nang ipa-extension sa iyong kusina. Sa extension, na wala man ko nagpatag kusina. Ang gaganda ba na akong gikuan, oh. Kung gagawin kita niyo, nya. Kana di mo kay nganong nangulikta man ka nga buhi pa man ang iyang bana. Di ka magunaw nagpangulikta ha. Sa sunod di ka mangulikta. Kay buhi pa gani imo na hinupat yun. Kuan kapitan na, nag-ana na siya ginawa, nadunggan sa kanang angkong anti nga. Kaya